higala, welcome to my vlog. Nako karon sa J Mall. Poderi. Emloyer. Nako sa J Mall karon. Hypermart. SM Hypermart. Nako sa J Mall kay kuha ko sa ayuda. Nami ayuda gikan sa gawas. No, so na ako diri. Makita nimo ang J Mall. Balik na sila diri, na sila internet connection. Na sila suga. Amot na ba ni sila suga? Ana eh. So, na sila internet connection. So, kinsa tong gusto mo hatag og ayuda diri sa Pinas, pwede na mo muhatag og ayuda kay open na ang J Mall, J Century Mall. So, bye for now. Munaog na ko sa hagdan. Ito na ta sa ground floor. Ito ta sa parking area. So, diri na ta sa parking sa J Mall. Ngit-ngit. Ngit-ngit kayo ang parking. Diri na ko mga higala, diri lang ko puto kay ngit-ngit ang parking. So na ako karon sa parking area sa J Mall. Bye!